Ug amay gayon ang pingan. Ang atong kinabuhi hinulaman ra nato sa Dios ug siya ra ang nakahibalo kano sa kini bawion. Busa kita gihagit nga ato kayong gamiton sa matarong ug sa maayo ang atong kinabuhi aron pag-abot sa panahon na kini bawion mamahimo kining mapuslanon. Ang matag-usa kanato na ay manindot ug dili manindot nga mga kasinatian may tungod sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Apan kini tanan mao'y mugiya kanato aron atong matagamtaman ang kinabuhing dayon sa gingharian sa Dios. Ang kamatayon dili katapusan sa tanan. Apan kini mao ang sinugdanan sa kinabuhi nga walay katapusan. Busa kita dili angay na mag-uol sa pagbiya sa atong igsuon kay siya magkatagamtam sa kinabuhing dayon uban sa Dios. Ang atong igsuon nauna nangadto sa Dios ug kita nagalao nga siya atong makit-an ug makauban sa katapusang adlaw dito sa gingharian sa Dios. Ang atong ebanghelyo karon nagsaysay may tungod sa pagkabanhaw gikan sa mga ginatay. Kay ang Ginoo dili man Dios sa mga patay, kundi Dios sa mga buhi. Kita mga buhi pa nagahandom nga ang atong mga igsuon na mipanaw na makatagamtam sa kinabuhing dayon uban sa atong Dios. Sa adlaw nga sila mabanhaw, sila dili na gayon mamatay, kay sila sama sa mga anghel, mga anak sila sa Dios, o mga anak sa pagkabanhaw. Pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo, kita usab mabanhaw o makadawat sa kinabuhi na walay katapusan. Mao kini ang atong pagtuo, mao kini ang atong paglaom.